Kitang tanan mga niluwas ni Kristo ug pinaagi sa pagluwas ni Kristo nahimo kitang mga anak sa Dios. Ug tungod kay mga niluwas ug mga anak naman kita sa Dios, aduna gayud kitay angay nga likayan sa atong tagsa-tagsa kakaugalingon ug aduna kitay angay nga kabuoton aron mahimuot ang Dios kanato. Nag-ingon ang iyang pulong sa unang Pedro 3 versikulo 11, kinahanglan likayan niya ang dautan ug buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait ug paningkamutan niya ang pagkabuot niini. Mao kanay kinahanglan natong likayan igsuon aron ang Dios mahimuot kanato. Likayan nato ang pagbuhat og dautan sa atong isig katawo. Likayan nato ang pagsulti og bati sa atong isig katawo nga mao'y hinungdan nga masakitan ang atong isig katawo tungod kay kitang tanan mga anak sa Dios ug mga igsuon diha sa Dios. Kinahanglan igsuon nga pangitaon gayud nato ang pakigdait sa atong isig katawo. Aduna kitay pakigdait sa atong isig katawo. Aduna kitay relasyon isip mga anak sa Dios ngadto sa atong isig katawo ug labaw na gayud nga aduna kitay relasyon ngadto sa Dios. Ug ingon siya, ug ingon ang pulong sa Dios nga paningkamutan gayud nato ang pagkabuot niini. Ug nag-ingon diha sa unang Pedro 3 versikulo 12, kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pag-ampo apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. Mao kana igsuon nga dili gayud kita makatago sa Dios. Tungod kay ang Dios nagtan-aw kanato sa atong mga binuhatan sa kanunay. Nagtan-aw siya sa atong mga daotang binuhatan ug nagtan-aw siya sa atong mga maayo nga binuhatan. Maong ang gusto ni Lord nga ato gayong paningkamutan ang pagbuhat sa matarong nga uyon diha sa iyang kabubuton. Tungod kay ingon siya diri nga ang Ginoo kanunay gayud nga nagtan-aw sa mga matarong ug kanunay usab siyang namati sa mga pag-ampo sa mga matarong ug talikdan niya ang nagbuhat og dautan nining kalibutana. Apan adunay makapangutana niini nganong ang mga matarong daghan man nga mga pagsulay. Nganong ang mga matarong kung tan-aw nimo mas gibless pa ang mga dautan kaysa mga matarong. Igsuon ang tinuod mas gibless ang mga tao nga matarong. Tungod kay ang mga matarong mao kanay dutduton pirmi sa demonyo. Mao kanay pirmi nga sulayan sa demonyo. Tungod kay kanang tawhana iya man sa Dios, maningkamot ang demonyo sa pagbira niya ng tawhana. Maong atong makita nga ang mga matarong daghan gayud nga pagsulay. Apan ang Dios adunay saad sa mga matarong nga dili gayud niya pasagdan ug kanunay nagtan-aw ang Ginoo sa mga matarong ug sa kanunay namati ang Ginoo sa mga matarong. Sa panahon nga ang mga matarong makasinati ug mapait nga kinabuhi, ang Ginoo andam nga muluwas ug muhupay sa iyang mga balatian. Kung ang mga matarong nag-antos samtang ania pa siya niini nga kalibutan, apan inig-abot sa panahon, maangkon niya ang tawhay ug hamugaway ug kalipay nga kinabuhi. Apan ang mga nagbuhat og dautan, dili na gayud kana siya hilabtan sa demonyo. Tungod kay iya naman siya sa demonyo. Nagbuhat naman sila sa mga butang nga halayo diha sa Dios. Apan ang Dios sa kanunay naningkamot og nangita og paagi aron kadtong mga tao nga nagbuhat og dautan mubalik ngadto kaniya og makigrelasyon ngadto kaniya. Tungod kay gusto ni Lord nga kitang tanan nga mga katawan ini nga kalibutan, tungod kay kitang tanan mga anak man sa Dios, dili gusto si Lord nga adunay usa kanato nga dili magbuhat sa matarong. Dili gusto si Lord nga adunay usa nga malaglag kanato ngadto sa impierno. Gusto ni Lord nga kitang tanan makigkauban ngadto kaniya ug makigrelasyon kita kanunay kaniya. Maong gitagaan kita og panahon sa Dios, maong karon igsoon buhi pa ka, buhi pa siya, buhi pa kitang tanan tungod kay gusto ni Lord nga tagaan ta og panahon aron mobalik ngadto kaniya, aron magpasidungog ngadto kaniya, aron mosimba kaniya nga matinud-anon gayud sa tibuok niyang kinabuhi sa pagpasidungog ngadto sa Dios. Amen. God bless sa tanan.